Radio Kambana Live Report. Mukabat sa kapin 2.6 milyon pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang naembargo sa puwersa sa kapulisan sulod lamang sa usa ka semana nga law enforcement operation sa tibuok Northern Mindanao. Dungan sa pagkasikop sa 218 ka mga personalidad ang maong operasyon nga gipahigayon nitong September 19 hangtod 25 kasamtangang tuig. Nasayran nga milusad og 83 ka mga operasyon batok sa illegal nga droga ang kapulisan sa Rehiyon 10 hinungdan sa pagkasikop sa 98 ka mga personalidad ug pag-embargo sa 390.469 grams sa shabu ug 81.50 grams sa marijuana. Ang nasangpit nga mga illegal nga droga ang adunay kinatibuk ang standard drug price nga moabot sa 2,664,969.20 centavos. Samtang tulo ka mga operasyon ang gilusad sa kapulisan batok sa illegal nga sugal nga miresulta usab sa pagkasikop sa 12 ka mga personalidad o pangkupiska sa 3,260 pesos nga kantidad sa mga illegal gambling items. Mukabat usab sa 98 ka mga pinangita sa balaod ang nasikop o gikan sa maong ihap 18 niini ang mga giilang most wanted person. Sulod sa maong semana, 22 ka mga operasyon ang gilusad batok sa mga ihalas nga armas kon kontra buga nga miresulta sa pagkasikop sa napulo ka mga personalidad o pag-recover sa 58 ka mga gagmayng armas o 3 ka mga light weapons. Gilusad usab sa kapulisan ang 422 nga house visitation nga kabahin sa Uplan Katok nga miresulta usab sa voluntaryong pag-surrender sa upat ka mga armas alang sa safekeeping. Kalabot niini, gisiguro ni Police Brigadier General Jisin D. Guzman nga magpadayon ang mga law enforcement operation ilalam sa ilang pamunuan aron masiguro ang kahapsay, kalina og luwas kapuy-an nga rehiyon sa Northern Mindanao. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D9 Noel Orinio, Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.